So kini nga itong nakita karon mo ni siya ang St. John the Baptist Parish Church nga nahimutang dinhi sa lungsod sa Jimenez, Misamis Occidental. So dili lang ni siya basta nga simbahan o tungod kay usa ni siya sa mga atraksyon dili lang dinhi sa Jimenez but sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental. So atuwa ni siyang gipakita tungod kay usa ni siya sa mga bahandi nga nahimutang dinhi sa atong lungsod and para pod sa kasayuran sa uban no nga nagpuyo sa atuang kasilinganan nga lungsod, kasilinganan nga probinsya o lugar dinhi sa Mindanao nga wala makabalo nga naa ingon ani nga construction dinhi sa atuang lungsod. And mapasalamaton tanong sa atuang mga ninuno dinhi sa lungsod sa Jimenez tungod kay apil sila sa mga workers nga naghimo niining maong simbahan sa panahon sa mga Espanyol. And kung ato makita no ang iyang atop is kuha na siya, taya na siya, no, tungod na siya sa iyang kakaraan and nanay mga area sa simbahan, lakip na ang iyang mga interior nga gi-repair na, gipulihan na siya tungod kay karaan na kayo no. Pero kaning iyang mga wallings mostly original pa gini siya and made ni siya sa sand and coral stones nga gikan pa gyud ni sa coastal nga area dinhi sa tuwang lungsod no, since kini nga simbahan is nahimutang siya sa distansya nga mga 1 to 2 kilometers padulong dito sa coastal nga area. Kini nga simbahan usab guys usa sa mga century-old Spanish churches ug apil siya sa pinakakaraan nga simbahan dili lang dinhi sa Mindanao but pati na sa tibuok Pilipinas tungod kay ang iyahang construction gisugdan pa ni adtong tuig 1862 ug gituohan kini nga nahuman sa tuig 1880s. So imagine no, more than 20 years in the making no ang nahitabong construction ini nga simbahan. And aside pa gyud ana dili ingon ana kasayon ang nagian sa to mga ninuno isip usa sa mga primary nga workers ani nga simbahan tungod kay wala pa mga advanced engineering machineries no nga makatabang ni para mapadali ang maong construction. In fact, under sa programa sa NCCA kung National Commission for Culture and the Arts, ini nga simbahan gideklara isip usa ka National Cultural Treasure of the Philippines niadtong tuig 2001 and one of the 26 Spanish colonial era church. So matotal no nana sa mga more or less 150 years kini nga simbahan nga nagatindog dinhi sa lungsod sa Jimenez, Misamis Occidental and mapasalamaton tanong nga kini siya na preserba and natagaan tag privilege nga ma-witness nato kung unsa siya ka iconic and ma-witness pa kini sa mga umaabot nga henerasyon tungod kay kini nga klase sa struktura usa sa mga pruweba nga dako og parte ang atuang lugar sa kasaysayan dili lang dinhi sa Mindanao but apil na sa tibuok Pilipinas. Also guys, kung bago pa ka sa tong page, so mamaliyog na lang kog like, react and share no sa atuang mga videos, especially kani nga video para mas taas-taas no, para mas daghan ang maabtan niini and mas daghan ang makakita no. So that's all for today guys. Thank you for watching. May God bless us all.